Sa dihang ako hamtong nga batanon, sa Ginoo nagampo ug masaligon, sa sempleng binuhat nga akong kaubanon, sa pila lang kabata nga delegasyon. Nangayo ko duha, tolo lang siguro, kay ang gatas mahal naman gud kaayo. Apan ng Ginoo, adunay laing plano, iyang tubag labaw pa sa akong gipangayo. Kay ang Ginoo, di gyud kulang mo tubag, matinod anon siya sa iyang mga saad. Sa mga hangyo siya dili gyud mo balibad, panagana gyud basig daghan iyang ihatag. Sobra kaayo ang tubag sa Ginoo, gihatagan kog maanyag gikan sa Cebu. Sa mga buhat kugihan pagyud kaayo, maong gihatagan migdaghan nga delegado. Sobra kaayo ang tubag sa Ginoo, gidungog gyud niya ang akong mga pag-ampo. Gi-full package gyud niya ang akong kahimtang, sa siyang kahimsog ug but-an nga kabataan. Sa matag buntag mag-ugtas ko kasagaran, kay gahi pukawan sa ilang mga higdaanan. Naay mo hilak samtang may mokalit og dagan, may naglalis sa cellphone nga gipagunitan. Dili sayon nang mag-manage tag-ingon kadaghan, labi nagdi pahamtong ang mga kabataan. Sa mga tahas kinahanglan pagyong giyahan, aron mahimong responsableg masaligan. Kung dunay problema, duna po'y kasulbaran. Kung sa pag-ampo, adunay kahiusahan. Among panimalay nga puno sa kabataan, puno sa grasya, sa Diyos gipanalanginan. Sobra kaayo ang tubag sa Ginoo, gihatagan kog maanyag gikan sa Cebu. Sa mga buhat kugihan pagyud kaayo, maong gihatagan migdaghan nga delegado. Sobra kaayo ang tubag sa Ginoo, gidungog gyud niya ang akong mga pag-ampo. Gi-full package gyud niya ang akong kahimtang, sa siyang kahimsog ug but-an nga kabataan. Lord, duharaman unta akong giampo, pero salamat gihapon sa bonus nga pito. Rezona Music. Rezona Music Production, bringing your vision into sound. From melodies to inspiration, where quality and creativity are found. Rezona Music Production. Your story, your sound, your signature. RJ2